ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. 6 anyos nga batang babae naluwas sa hostage-taking incident sa Marawi City. Sospek nga napusilan sa miresponding kapulisan, patay. Police Regional Office 11 nagpahigayon na og backtracking sa mag-amahang sospek sa Bondi Beach mass shooting nga nag-check-in sa usa ka hotel sa Davao City. Mga pasaherong biyaheng probinsya nag-abot-abot na sa Davao City Overland Transport Terminal. Sitwasyon sa terminal atong siron live. Kapin 5,000 ka tao nakadawat og pinaskuhan sa usa ka magbanay sa General Santos City. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao.